So di na natang mga tarungan, mauni ay purong-purong magpa-Bible study. Oh yeah, that is possible. Pero how about kining mahangtod karon pila na katuig nga wa gyud mukuyog ang iyang kapikas kinabuhi sa pag-alagad ka kaniya. Pagkadaghan ni Son, pagkadaghan. Ha? So niya, yeah, madala kahinoon ngadto sila ay nga ng pagtuo. Ogo niya, ang kasuko sa Diyos mo dilaag. O gladlago na ikaw, diha-diha. Sunod nga panguntana. Okay na ba, pastor? Na ang rhythm, pang disco. Pero ang relax religious. Ah. Sa top 5 ang tunada, pang disco, pang sayaw. Pero, ang mga pulong ang lyrics, religious kuya sa din ng pangutana ako tubag direkta dili Matiyo 6:24 walay makaalagad sa duha ka ganon. kay tsayder imo palaberon nga sa imong pala usah, o sa imong dumtan wala kay di ka makaalagad sa Dios og salapi imong gikumbine ang pangsayaw nga tunada o ang pulong na para sa simbahan. Huh? Tanawa, kung sige mo sa Amos 3.3, do to walk together unless they have agreed to meet. Magkaubang maglakaw ang duha, gawas kung sila nagkasabot. Sa ito pa, dili sila magkakuyog o walay understanding. It's on ang delikado nga limbong kanang ang kamatuuran di sa gulan ng bakak. Mao nay grabe nga limbong. Very subtle. Hilong kayo nga limbong nimo. Sudili so, na lang ta. Pang disco nga tunada pero ang lyrics para religious. Di na pwede, mga kaigsunod. Sunod. Okay ra ba magamit og mga tulungon na saba kayo? Sama sa drum? Ang ako tubagig siya mo, a music standard is a very tricky one. Malisug ni mo mahusay. Tanawa ra, sa nag-aaging mga pila ka mga tuig, ang general conference doon ay music department pag-abot sa division 9 music department, pag sa union na music department, pag sa mission may music department, pag-abot sa embahan, may music department, ngano nga ngawa na may music department ang general conference, ang division, ang union, ngano lokal naman lang, ngano sa makadaghan na katingda ako sa meeting Panahon sa division at sa general conference, may tungkol siya is standard thing. Malisod kay music is more on culture rather than a religious issue. Na may kultura sa tao nga mga plus mga kanabang mga hinay kayo mga tunada. Pero na kultura nga dili sila ganun dili isaba sila. Nakate na ko sa General Conference is yun. Ang nagkanta choir, ako nga nila nang South Africa. Grabe yun mga kaigsuran. Mutuyok. Dahil mamakpak. Ako yung nga baguhay. First time na ako nakaten. Niatugyo ko sa ilang choir director. ni appreciate ko ging na nako sila na dinano inyong musika kanang buhi gyud kayo balukag og sige tubag yeah. niya ning na brother we africans if we sing without moving we will die <laughs> kita mo na kung di kuno sila mulihok mga kaigsonan patay sila mga di nato mahusay ang music tungod kay Nay kultura nga jali ang ilang pagkata. Nay kultura pud nga plus mingaw busa ang issue dili ang tulunggun. kung dili ang issue di gyud paggamit ang tulunggun. ha musical instrument tulunggun. so nag search ko mga kaigsoonan ni ining mga instrumento nga naa sa Biblia. Ang usagi itawag shofar Kanang murag sungay mga kaigsunan huipon. Tamburin manghod sa drum. Gamay na siya. Tamburin. Na. Simbal. Kada mga lingin na ngayon mo bang ana. Bagtingan trumpita. Ha? Dayon kan mga dagko nga punonon red pipe mga kaigsoonan. Layer, or liar. Kanang ting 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 ting. Oh. Dayon alpa. Plauta. So imong makita mga kaigsoonan. Nga sa balaang kasulatan dunay mga instrument nga gigamit sa pagdaig sa atong Diyos. So, dili kay pag na to, drum, ah, gigamit na sa nightclub. Hmm. Sista, ah, gigamit na sa nightclub. Ang ako pangutana, ang piano, wa, gamita sa nightclub. club, man nga music instrument ang wa, gamita sa nightclub. And so, ang dili mayo, dili ang butang. Kung dili ang paggamit sa butang, mo'y dili nagkapamayo. Example, kanang sundan, mayo man nag-imo ng sundang, ipang putulog sagbot, ibuha o globi. Pero kung imo nang iputol sa buktong staw, di na na mayo. So, na, na mga keso. So, musical instrument, walay dautan. Ang paggamit, mo'y di mayo diha, mga keso. Sunod, kini, common yun ni. Eh. Okay na ba pastor magyaw-yaw ta sa atong Facebook? O sa atong ubang na platform? Twitter, uban pa? Ang akong tubag, daily okay. Kung naa mo reklamo, ayaw ninyo ibutang sa inyong Facebook. Di yun na makatabang. Managbulag ang uyab. Dito ipahungaw ang kasuko sa Facebook. Bana nga responsable, banat sa asawa sa Facebook. Tanawar ko na. Para sa ako, mga kaigsunan, di ko na mayo. Sabi ninyo, ang mali para na na ang kaming mga tabian. Hala, sungug-sungugunoon ka. Hmm. Sugnud-sugnuran ka dili na makasulbad sa problema. Makapasamot sa problema. Ha? Nagulat rin ang gitawag karon ng mga marites na na sila isyo. Ang akong tambag mao, gamito na ang sinutian. Don't wash dirty linen in the public. Nga nung mga labang kaog mga hugaw dahil sa publiko. Ang Kristohano nga pamagi kung naakay reklamo, simple kayo. Mateo 18.15 Kung ang imo ng iso na kasalabato ka rin mo, o siya, ikaw lang o siya. O kung maminaw siya, willing good. So ang tabag sa balang kasulatan, kung may reklamo ka, at tuwa istoryahe. Kung may reklamo ka, ayaw ibutang sa imong Facebook, sa imong platform, ayaw. Di na maayaw. Mahunong naon ta niha kay ato mga kauban ng simbahan mo intragit. Mga bana ilang banatan, mga sawa ilang banatan, mga managuyab ilang banatan, mga kaisor, o ubang pa. Dili tan niya na. Okay. Muraglas taniha, pangunta, na nga pangunta Pastor! Kanang limos ba na namatay dahil na ipanghatag mga amo? Ikapuluan ba na? Karong pagkukagian ni kapagotana. Hmm? Kanang nabitaw na matay dahil na imuudol mo, mo hatag ana, ikapuluan ba? Ang ako tubag mo, kanang hinabang mga kaisunan. Limos mga gigamit sa pagkotana, di ko gusto ang limos. Hinabang kanang hinabang mga para sa haya o namatay. Dili man na income sa namatyan. Dili man na income. Ang income, kanang imong kinitaan o kagihatag ni mo, na ikaw ang magbuot sa imong kagastuhan. Kining tabang nimo para sa namatay, dili ni mo income kay wakay kontrol ang naghatag, siya mo'y nagbuot ka kini para sa kagastuhan sa namatay. So, dili na siya income. Tungod kay dili man income, nan, dili na ikapuluan. Kaya naghatag, nagingon, kung pananglit o nisulti man yun, kini ha, para sa kagastuhan ninyo sa inyong vigil, o sa padya, kini sa pagbalsamar, ikapalit og lungon oh so ikaw nga gihatagan wala kay kontrol unsa ni mo gasto busa dili ni imong income kawa, kay wala kay kontrol kung unsa og gasto ang naghatag og nagbot kung unsa og gasto mao mga, mga kaigsoonan na kanang hatag panahon nga duray haya dili na siya ikapuluan mga kay aptali, dili na imo di kakaboto sa unang mong kwarta pilit kyo ka ng mong gasto niya ay nakapaday ay mga ka Manag uyab managuyab nakakumit ang fornication premarital sex okay dahil nagbulak dahil ng babae na kauyab uglain ang pagutana kining babay nga may premarital sex sa unang uyab nga karon na ka uyab sa laing lalaki unya magninyo naman sila pastor pangutana makasalba sa atong simbahan very tricky na pangutana kay atong subayon ang may immoralidad dili kining bag-o nga lalaki kining ikaduha dili ang may moralidad ang babae pero ang lalaki sa una patong panahon. Ang ako ba? Wala ko masayod kung ang church board aware ba sa mga paghitabo. Kaya kung parang ang church board na hibalo, nga nung amay disciplinary, disciplinary action. Diba? O kakumagayon, na kining babae na may primarital sex sa unan niyang uyab. Nga karunay ang uyab ngay kaduha na andam na magbinyo. Kung anis to goodness ka nga babae ka, na hibalo ka sa imong kaugalingon. Kung anis lang yun ka, ikaw na yung magbuluntaryo na dili mo sa atong simbahan. Pero ang akong sugyot ni mo, ayaw istorya kining lalaki karo nga imong banahon. Nga di lang tayong magpakasal kay naka premarital sex ko sa una na kong uyab. Ayaw. Muna ay ginaingon, kung wala mangutana, ay tubag. Hmm? Ikaw na lang mo nga, babes. Kaya nang, asa simple lang kasal. Mayor na lang ta. Ha? Ay, makulat-ulat na itong pag na itong sa so, galing sa so, umabot ng panahon. Kaya kung ako'y pananglit mo tabog may yung kung uh, wa mga kamay ba ng hilom na lang. That's unfair. Dili ko niya nang atambag. Ikaw, babae, kaya nasayad mo ka sa atong standarte. Eh. Nga kung may fornication, di, ka, di na pwede makasal sa atong iglesia. Kaya kung nahibalan sa iglesia, pero ikaw, kung anis to goodness good ka, ikaw na yung withdraw sa iyong kagalingan. But please, ayaw kalimut, ha? Ayaw, isturay ka ni imong ikadawang uyab ng imong banhunon ka ron. Kaya basi, di na hinuon mo, mo magdayon. Dagan salamat, mga kaigsonan, mga taga-visayas, mga ayaw kog-usab sa apology na wag yun tayo gabot panahon hinungdan nga ako na lang gidala diri sa studio ang inyong pangutanang kagisulat ninyong papel. Mune, ako akong kitagad tubag ang inyong mga pangutana. Ako balikon kini nga pangutana dito ni sa akong appointment sa Visayas. Hinautunta ang ako ng katag o justice sa inyong mga pangutana. Magabog kita sa pagtapos. Salamat o Diyos. Ngayon mo kaya, kami o kaalam sa pagtubag sa mga pangutana. Giyahan mo ang adunay mga problema na masulbad nila pinagi sa imong giya. O Diyos, ang tanan ang imong istandarte mo ay among magunitan. Salamat kayo na pagtubag sa pag pagampo sa ngalan ni Jesus Manoloas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Mungaya Sirano na inyong igso dosab, magkapadasik sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Sirano. O ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod ngayon, magkita na usap kita.